lang hilin eh. Morning, anong buntag sa tanan. Tibok kalibutan. May 16 na. Nagyapon ko na aris, ang baisang ilagaw. Kaya ako malagi tao-tao. Salamat gyapon ta sa labang makagahom. Karong oras naglulat pag ang mata. Itong mga avid fans na hanggang nasigigli dan salamat ng tanan sa pag-advise adto ka balaka madam magpa-check up lagi ko balik kuwat ako kuan oras time bitaw nga makaadto balik sa ang doktor ang katuning yung ganahan nga balhin ko kong doktor pa sikan opinion ko tanawon naman na ma'am katuning na ako ni doktora sa Carmen pwede rapod dengan salamat sa inyong advice ha katong sige plantaw sa ahang kuan magsipahimang no nga mauna salamat ka ang tanan o shout out day ko diha nila sa upaw basin o ngay maluoy nga magahinan ko nimo pamasahe ikaw na lang may booking na labang ko daan o ticket ka ng promo kaya ikaw may makahibaw kaya musuhay sa pagko diha o bakasyon total di naman pagko dari wala naman ko kangho di naman ko makapang luto o nay order ang musuhay sa laman po ko bakasyon diha kaya na po ko igagaw diha sa Santa Rosa, Laguna, namin nga palaagan lagi ko rin ko dito na anak ko diha sa Manila. Di po di mo ma-afford o mag-plano ko. Okay na po. Tingnan gapon ko nimo, kaan gapon ko nimo og barko. Kaya murag gilaay na sa kinabuhi. Pero laban naman gihapon. Patulingan na ang langgam ko no pabuhian lisod magundang ako po yung mabuhi. Ay pinangga man na sang amahan ng langgama. Ya katulungan ingon nga kanang buhian lagi ko no kay may kung mao ko nung giantos ni sa akong balatian tagod anang langgam madugay mahimo salag laman tas makagahom sa tang balatian karon kay among gaigsoon labi na karon si Terreverse na as Ramiro na kumpain murag halos naman siguro ng tanan na yung mga balatian matod pang prome buhulan na tungod kuno kay mga idara na mga maing anime wanang salag gapos Ginoo ako di ay tung tayo mga yataki ko nga padong ko operahan wa jud ko magdahom og sang paminaw wa ko magdahom og maabot pa ko rong panahon na hangpil atong time murag maltuhe kamatay pero laman gapoy Ginoo sa taot day ko diha sa Cagayan de Oro sa Ngitsaan nila Alfredo Manigos o diha sa kuan kanang Negros nila ni Machika family kumusta na mo yo ya karon ta nga time banding na to kay bakasyon ja ugma May 17 ako makalipat mo na birthday ni Papa Eloy so una sa mga buhay pa to sila mag-celebrate man ta magtapok-tapok karon wa na bungkag na nila tapok-tapok kay para karon
sa sunod bibo narong mga first cousin nga nanguli gikan og Cagayan ang side na sa Tay kas Cagayan na sila sa dinanay na agyapon pero agyapon ta nakatapok-tapok lahi na sa unang panahon kumpara karon. Karon di ay murag last din na nadani ron ay mga bat naman to sila palikuan pa dito ang alaga silong ron daog na update lamang ko sa ang si Tiri di ay nas Ramiro karon gahapon ninsat nga kuan ako man dapay isang ipapuli o bantay katong mo eskwela's mayor ako nakadadon kay ngadto des Rodriguesa malagi itong ingon na nangutana ano ko nung kadaghan na mo nga hospital mga isuon para gapon siya nagdang Tiri si Mayura Sali Mayura may nag-uban sa kadaghan na mo mga isuon malagi na madyo pa di ay itong mga isuon nga pila ra kalugas kumpara sa daghan kay magkadaghan maka emergency wala niyo bisag isa maka kuan kay tungod siguro sa apiki sa panahon ang rason kay bawa na mo wanang mga isuon maningkamot ta og natay mga balatian campus Ginoo kay wala sing makatabang Ginoo lang sing makatabang natong tanan natay mga balatian kay itong parehasang pagkahitabo madunis pasalamat kong Aisa kay isa kong gihatod dito sa ospital kay tungod lagi sa mga isuon nga daghan pag sila gihinahana daghan sila trabaho mo siguro daghan isuon daghan pang kuan daghan manunta wala ni makakuan mga isuon tungod sa arang kabisi daghan pud siguro panganangan ang mga isuon daghan pag trabaho bitaw manang maningkamot kita mamadzuli dihas maribuhok ampo dia jul siya dyan lang tagpaningkakay dan eh bitaw katawa lang nga ang balatian hindi na ko kuan pa sa talang mga herbal namin ingon nga kuan ko no nagtake ko og Vita Plus dili gold kuan ra natural nga guyabano nakaduha ka box ko og take atong Vita Plus basin di pud karon apa makastaglaran basin makalaos ko opisina sa Vita Plus dugang ko palit ugay grasya mapalit ko dugang kay mapalit ko sang tambal ito para sang kuan katong tambal lang unang pati liver niyon mas bilita ipadadon ko ito nagtumar alam to ipadadon yayay ra ba to kay tag 33 ag isa sa kuan kanan ay bina pa misir kuida ari ang tawag ang bag kani nga tambal dagko na ang isa ni tag 33 pero ang imong dani sa kaadlaw bali unom kay kada tumar tagurhaman napay sa kabanig nga napay sa katambal nga nahurot na pag sa to isa mo tayong paliton unsa puhon og makagawas na ko daris ang kulungan hindi na ko makulong mo iniglaya na rin kulungan mo ato ko og kuan anong butika mo ning tambala nga kuan pag 33 ang isa nadagko makabulngog lagi ni tumaron pero naman giagbanta mo ni ang isa badan nila og maginom kog Vita Plus sa padong ra ko matog kada padong matog ko mo inom
Kani maya di muntag uto hapon ni kaduha sa asa ka tumar duha mao ni mo na lamang pud ni sa kabanig tama na nirong kuan ug mas udto uni yaya lagi pud sige magpahimang nos bilita di ko tunha undangan sa ang gipa ingon sa doktor adto kay kuan man 6 month man mao nga ang isodan to ni ang adlaw wa ko ni inom mo na siguro to nakaangin nga kanang sige ko dagko ko barb dahil mo sa una katong dito ko sa Alicia nga nag vlog ko ba o pa ko itong naoperahan nga mag-isad ko inhawan sa agang panminaw mo nagdagya po sang ribs nga sakit sa pag kaya hamon tong giundang man to nang tambala kaya yay lagi hangi balik na ron sugod lakaadlaw bintahan kang paminaw mo di siguro po yung nakaangin tong sakit ang likod o di ko makatumar bisag yayay ipadagin na ho naman ka po yung mga grasya ginagmay makapalit ni hapon ko shout out day ko ni Millions Go Vlog. Kamusta naman ka? Amping kanunay diha sa nila ni Aying. Nila ni Margaret. Aying pamilya sa Dao. Good morning, Nay. Naragtap ko sa si Dunay. Wadyo ko magka-dajon o ganas injo. Kay mo ito kasabot nga mga nantakos injo. Galing kayo na operahan naman ko. Wala ko ka-anha. Kapag mga avid fans, secret nga sige, ingon nga mag-amping kuno ko. Salamat nitong tanan, hinatpon tamaguman ka na ang Ginoo, pero may nakanunay ninyo, kasang mo dapit sa gawas o sa Pilipinas, amping kanunay, sa taot ko diha sa Jeddah, nila ni Ingrasya, Moral. Kamusta naman ka Grace? Bakasyon sa mga classmate diha ka huli na asputlong kam na sila usang kuno sila Adila Bernadas wadyo ko maka uli pa o putlong kam malagyapon ka uli ko putlong kam di gyapon ko karampa di gyapon tao kakita kay mga malagi ni labaw pas piniriso nihang kahintang minsan labaw pas piniriso kay sa pagkaon limit na pero miralugaw sa anak ka ni makagwapa dahil siguro rin nilugaw itago ako hang naong murag lang nagsigbin murag nagsigbin hang naong kinaang lugaw si Ruby Provinciana mga ribagha ka update po diha kung sa kabalik dari kita laman ta di bitaw po ka ron tig sa o gawas sa gawas kaya o gawas po sa do mo si wang istorya parang mahadlok ko kay isay lagi kalit naman lingan ko dyan o hang sana kaningahang busok kaning likod ba sa tawag na ang likod ba at mangsa ang operahan mura kong suntukon hangin ba kani o unsa na mo nang sakit ako mugawas mag-inom kong ininit sabi tapos niyaging kuan sa gusto ko mag-inom kita plus buntag o hapon sa marami po to yayay po itong kuan mo nang hangi undangan mahapon ra ko ka ng kuan ka ng makatuog ko hindi maputi-puto nagahang katuog sa Vita Plus. A few moments later. Karnaba, may karnabaan eh. Yan ang mga alaga. Morning! Morning! Tara! Tara!
Gara-gara. Daghan na ba? Karnaba. So, karnaba aning dahon. Uning kape, buntag. Kaya ko nung isda. Kaya daghang karni. May beef stick, may minudo, may humba, may pailitson. Pero bawal naman. Aso nipot binangga ko sa higagaw, binan ko isda. Na maganaan ko isda. Kuha ko naka-jacket kay silang na magadlaw. Kani rin katuling ng utana, asa ko na ko dapit sa San Isidro. Nara ko San Isidro dapit sa eskwelahan. Kaning higagaw, doble ni. Kay kaning side sa baji. Katong utana ha, katong side sa kaning side sa higagaw nga baji. Ijang mamada na ug ang tatay suon. Kaning daki. Ijang bana, ija hapong papa ug hang nanay suon wala ning nalingin ngo tanag kinsa kuno kung asa kuno ko dapit nga agawa kay daghamalay ko igagaw. Mo ni sila ilaning bahay mo nang ugnay mga muli sila bukid kay taga bukid malagi taga sudlon Alicia man ni sila. Ako din ni tao bisan magikan pa kong gioperahan. Ako ni zagi kuan nga mao na yang kuan ni kung magtuwa sa iro. Magtaw-tawol gid ning ilang bahay kay kada din na sila mo adto bukid. Ako si Jang Binlon. Mao ning bada sa una ngagi payang tiri. Parehaman mi sa una kay dito pa ko sa Manila pod sa una kani sang anak nga panganay. Ako po din gabantay. Hantod nga nangulit sila buhol. Nakapalit sila ning luti, ani sila naka bay, nani po din nilang negosyong ginagmay. O nang nana po dani, pero kung hinagaw ba dito rin sa Manila. Bakasyon na ni nay okasyon na isang na mag-isang trabaho sa nila hamong ito ba katunong tanang sa dapit sa Isidro ni sab na ang sana po ko aksyon naman po kukuan hindi ka nabud ako ng buwan sa init mura na taon kong naugsigbin sa gikan lugaw karon lugaw gihapon kung nagandun ko og isda kay gahapon naglugaw ako ng lugaw napod na gibili ng Quaker Oats kasi karon taon mga manguli na to sila Santos mga bot na to sila ako na po yung sibog tapos ang doktor mapas kauli ko Alicia kay napo ko'y tudo dito nahinay kay wala naman ko'y back up wala naman sa supaw si Kundoy ako na naman maghinay pero dili ko pwede mamit dito mga ansaliha kay makalit ag nga ito lagi sang kuto-kuto bawa mo na yung problema mo
Di na maramdaman naghangasahay, maramdaman ng magabi, ang opera, masakit. Natural man siguro na kay galimang pagkagikuha ng abdo, siguro biniwan des abdo, at siguro dinadyo. Mo nang masakit pag ang likod. Mo nang maghinay sa naman ko, kani-kani dani, masaka na ako, hinahinay. Dahil exercise, na may ningin nga. Mo kunong mahilo ko kayo kung ako'y buwan sa init, walang may kalibutan. Litro ko may kasteris. Medyo oras na ko itong buwan sa init. Sa init kahapon po, magbuwad man ko. Nagit siguro ko yung diferensya. Sabagay, yung na-diferensya sa lawas, di man na mabilin. Apil man ang lubong. Para po rin ng ibang mga tao nga may maghipos ng kwarta, kaya silang kwarta, di mo na madalang mamatay. Ano nga, kamang nagtago-tago ng kwarta, ato pagpalit mo, gusto nyo kanon, kasi nito kataguan na, marami po di kamatay, nito di ka po na mamatay mo man. Mura mang sa lawas naman ka. Maratayahang kasi ninyo ron. Nakita naman ta sunod update asa ko dami mapadpad taw. So nang salamat sa update ko sobda sa Valencia ni Ma'am Siri ulit kahintong yung na kong nanay diha. Gusto man siya magsikat-sikat ko mis nanay ang saan man dyan na to apos tiyo-tiyo ng injuhong kuan lajo ng bago lajo mas highway para panasamo Banaho dengan salamat amping tanan uga malapit sa kahanginan katong kailas ng kahanginan amping makanunay God bless ang Ginoo maguban kanunay sa matag oras o minuto nakakaginoo natong tanan maguban magbalantay natong tanan. Bye bye, see you next vlog. Nagnagsugdin.